Bisaya unsa man? Espanyol. Ano magin English day ko? Magin Bisaya ram ako. Depende kung magin English mo, English po ko. O kane sa pangutana. Para nimo. Nako. Dili para niya. Ngano kahang ngano kahang ilisan ta sa duol? Ambot naman yan. Wala ka kagets? Kay mura. Okay ra, kay di iya. Iya ang pangutana. Ako na lang basahon na. Ngano kahatang ilisan sa mas duol nila? Kay kuan marag dali ra pong duulan ana ito niya. Ikaw layo kaya marag dili ikaw one call away ana. So preferred nimo sa usa ka relasyon ang naara sa duol. Depende ya. Okay ra pud og duol. Layo? Pwede pug layo. Ano ka lisod? Unsay lisod sa layo nga nasa duol? Ha? Ano bang kanay mong karelasyon? Kung manay karelasyon, pohon pa. Kung manaa magwala. Unsa kahay lisod nga mga buluhaton kung nasa layo ka? Kanang dili mo makabanding-banding dayon balik. Di mo makalaag ana. Pwede mo guna laag with you pero video call. Ano, di ba pwede? Pero masyado ng duol. Physical. Kana kaysa ng video call kalain di siya aesthetic. In most cases, dili gud mag-work kaayo ang mga LDR na. Dali ra dayon mag-break up kay ilisan dayon ka sa mas duol kay dali koan tawagan. Sakit kayo. Unsay mensahe naman sa mga tawong pilian og duol? Sila na pud ya pira na ya. Mensahe nimo nila. Kanang koan ay mo pagpili ta ng mas duol mo mas pilian niyo ng naasa inyo ang kasing-kasing. Patay tang goldian.